Malipayon ang mga nakadaog ng mga kandidato sa pagkapurok at chairperson o kagawad sa Barangay Lagaong. Bisan sa mga nanggawas ka mga isyo, ilang nalampasan ang mga bagong hagit sa pangampanya. Gani sa mong eleksyon, wala natala nga kaguliyang. First time karon murag dugay-dugay naman dumi uban sa kumbana nga nagdagan siya ang una, pero lahi karon ang eleksyon. Murag tinud-anay, murag parihana sa barangay. Parting naning. Kampanya house to house, rekoreda, motorcade, rally. Murag tinuod, lahi jud. Sa tanan man gyud nga mudaog, mubati jud og kalipay. Pero dako jud akong kalipay nga gibali ko sa katawhan sa Purokwan, kay nisalig sila sa akong serbisyo nga walay kumbaga dili nagkwenta kung unsang oras sa kagabhion or unsang oras sa adlaw ko nila kailangan na ako sa ilaha. Samtang nagpasalamat usab si fourth term kagawad Marcelino Buhol nga nidaog siya sa ika-5 nga puesto sa Purokwan bisan ko naga-question siya sa pagbutar sa mga borders sa ilang kalye. Nagpasalamat man kuno kay sa upat kay gayon kitagaan tag pagsalig sa atong purok, no? Kaya bisag nagbaba ang atong buto kay di man yun ato na mapirpik kay naman gitugutan man nila nga mubuto tong mga borders atong eleksyon nga wala man tao nakaila sa ato kay nagtrabaho man sila mga mall. Kung ma-advise diya no sa kanang mga baguhan nakadaog karon nga mo serbisyo lang ta bisag wala tay sweldo. Samtang gipasalig sa mga nakadaog nga mahimo silang able bisan sa mga wala nagbuto kanila o kalimtana ang isyu sa pinilian. Samtang adunay tambag ang tigpamaba sa Senior Citizens Affairs Office sa mga nakadaog sa purok eleksyon. Dili mi perfecto nga nangalagad pero naningkamot mi kutob sa mo ang mahimo nga dili lang miingon nga mga magsaad nga murag kanang lisod gani tumanon. Kami na ni Kamote, kung sa nanghangyo gid mi sa barangay nga kung unsa ang kayuhan para mas mulambo pa ang amo ang purok. Congrats na ko ang mga nagdaog na tumiag milabay nga pinili ay sa purok sa Barangay Lagaw, no? Katong nagbadaogon o gato pong i-congratulate katong mga nangapildi nga better luck next time, no? Ako masulti nga dili lang unta ning magpapili mo kung dili kinahanglan nga magserbisyo ngadto sa katawan. Kahibluan nga ang Lagaw adunay 31 ka mga proks o ang mga chairperson adunay honorarium nga tag 2,000 ka peso sa barangay samtang wala ginadawat ang makagawad. Gihimo ang pinili ay kinadtong Abril 21 o sa susamang adlaw ni pungko na ang mga palaran. In the heart of changing lives, Chris Brigadier Jason, Brigada News.